karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. And now you've gone. Ay, Pablo. Oh, bye. Dali. May kami apas ka. Sobrang sisa. Muyaway? Nasayop ka puloy, uy. Never nga giaway ko ni Piolo tungod kay mahal ko niya. Oh, Derisa. Dili traidor si Piolo. Dili puloy. Mahal ko niya. No! Oh, mao ba? Yes, puloy. Bye, ikaw na. Oh, mukhaon ko, gutom kayo. Ay noon kayo nagkaapas ka. Ay, nanawag siya na ako. Di ako siya gisultihan nga ni Ata Diri. Ah, okay. May kayo mong gisultihan si Bay Bro. Ay, may pasrisa. Nangpit pa na ako ikaw. Migong gutaw, pero wag yung ka, nangpit ako. Nasabusan na pito na tao nga may kasuko na. Oh, man. Bida, sapot ka. Ano mo yung kasuko ko ni mo, di ba? Ngano di ay? Nganong nasuko man ka puloy? Ano? Luoy man kunin mo. Ay, salamat in taon. May kakampi di ay ko. Bantay ka, Piolo, ha? Kakampi ni nako. Okay lang, Risa. Sige na, puloy, kaon na. Oo, kaon ko. Ya, umara ko kaon. Yo, Iganay ta, ha? Bida. Iganay ta sa inyong kemtang. Nayala na yung munting. Uy, Pero sakto na, patik na, puloy. Bakit di, nahila ka? Ha? Hilak? Uy, buwa, hilak, good. Nganong mo hilak mo ko? Bida lang ganita na, bida. Kumataos ka hapon dahil, Risa. Istorya tayo na. Hoy, umara ko kaon. Ladlat ang istorya. Diyan sa mukha goto kayo. Nanawag na ako. Traidor lagi ko no ka. Muna yung pagtuong ng traidor ko. Mataw siya nga lindahon, di ka? Piolo. Anak, sige na, pauwi na. Katuog na. Mi. Tanaw na ako, God. Murag, ugson mo kit pagbuka ang imong mga mata. Pero sa akong tanaw ni mo, katulkon ka na. Bitaw, Mi. Katulkon ako. Pero nagpaabot ko niya. Ni kinsa? Paabot unta ko ni Piolo. Pero, dili matingali siya mo abot, Mi. Sarah? Matawag na lang kumi, uy. Pukawan na lang uni ako kung moabot siya. Oh, sure, anak. May nanawag ni mo. Uy, hala, si Robin. Robin? Sige na siya panawag ni mo. Oo. Unsa may tuyuan niyo eh? Usahay no, manawag ni siya tungang gabi eh. Grabe yan. Tubaga. Kilit lang. Hello? Robin, nga nanawag ka? Hello, Risa. Nanawag ko ni mo. Tungod kisultihan di ka. Ang animal nga Piolo. Dito ni Sarah. Mao ba? O dito. Nagpabili pang hinampak. Bullshit siya. Basin og nagbalik sila? Maybe. Buta nga. Nakapasurok pag-ayos akong dugo. Sila manggid ang manag-uyab. Risa. Kitang duha. Back up lang. Ha? Back up lang ta. Kung mag-away sila, kita'y mo am-am. No. Dili na mahimo na ako, Risa.
Robin, pangita na laglain. Anhat na lang ko nimo. Ha? Ari ka na ako? So, panakipbutas lang ko. Risa, Bye, Robin. Tay tuyo. Ikaw mo topic. Sumpong siya nga dito ka ni Sarah. Abot bitami. Ari na lang ko na siya na ako. Unsa? Excuse me, Kaso, gutom ngayon. Sige, linggo diyaw. Padayon na may ulit. Kawan na diya. Husay tarundo, ha? Ilo? Husay ta. Why problema. Sige, tiwas o kaon. Tiwas og kaon, oy. Kaon bitaw. Sige. Unsa iyang sulti kalabot ni Piolo sa ilang relasyon. Love niya si Piolo. Imelda, Mao ka na iyang gisulti ka na ako, Chibar. may namatigdan kang Sara? Unsay angay na kong mamatikdan. Murag iya tanggi amaman. O murag nakita na ko nga aksyon siya og pingit. Dayon kung makakita siya nako, mupahiyom siya. Mausap ka niya akong namatikdan, Chibar. Og never siya nangutana nganong ikimo siya. Oo, Chibar. Karon, laruhay ta. May tungod sa unsa. Tana pa mga sa'yo kayo tang Risa. Nananghid na siya na ako, buloy. Isa lang hit. Si Piolo. Nananghid nga adto lang una siya ni Sarah. Bangag sa ilong. Nasugot ka. Unsay imong ika-advise na ko? Masagot ko, dili. Simple na bida. Tana pa ka. Ay, pagsugot. Buloy. Kadakong ismoko yung taon na. Ngulong taon na. Musugot ka kanto siyang Sara. Ha? Kawawa ka. Biyaan ka. Bida. Sabi na relasyon nyo. Dua-dua na ha. Way bili ang inyong relasyon. Buloy. Dako kinitigog. Nga no ka. Saba, uy. Huwag tayo mga tao. Gano'n ko taon mo. Bida. Sabi aning pasayan ay. Ang gawa din. Mauna na, tutukan na ka diha. Bay, Mauna na. tubig, bay. Tubig. Sige. Kaya, magkuha dito. Dali, Piolo. Hinay lang, uy. Saman, okay na? Okay na. Sa pagod. Dunlan ko sa kabuk pasayan rin sa kong toon. Dahil sa sabot ka, ha? Bida, bugoon ka, oy, taon. Sagdi lang og bugo, Gwet. Ang importante, nga nakatampo ko sa kalipay ni Sarah. Unsa? Nakahatag ko kalipay niya. Sa nahabiling yugto sa iyang kinabuhi. Nahabiling, ha? Pero bida, sobrang kasultiha, taon, oy. May buloy paminaw. Inihap na lang ang mga adlaw ni Sarah sa kalibutan. Unsa? 4th stage. Cancer. Lord Jesus Christ. Mao ka nang tinuod, bay. Luoy kay siya, bay. Kung matake na, bay, makita ni mo ngayon sa way kabutan. Way kabutangan ang ipati niyang sakit. Ikinahanglan ko niya, bay. O gisabot ko ka ng bahay na, Buloy. Kinahanglang lapdo na kong akong pagsabot. Para sa kalipay ni Sarah. Teresa! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!